So dito makadol kay ma pisik-pikan ta. Oh, malakaw mo. Ayun nga pagtubag ha. Humba. Na interview. Sa kakawa nga minudo. Lami kayo pa andri guys oh. Spaghetti nga daghan kayong meatballs. Nilagpad guys. Mo sila sa ani. Tabang. Okay, sa kaluto na punta sa kawa nga. Pwede ikaw may yun, pinawin ko no. Ang assistant ang pinawin. Sa ilasa na niya ang giluto. Baka ko niya kong assistant ko yun. Buka na ba sa ay, nakawiri rin na. Ano? Ako na no. Lami ko mo guys. So. Lami. Lami yung tipla ni. Okay, aga na. Ito nagyahang ito pag nauna niya karong kauna nimo. Kato na ni kaunon day asa may hauna na ani day. Wala ko'y kuko. Wala'y kuko guys. Gabi pa man ta diri wag mo ka nakuman. Ako nang pong gibalhin guys kay dito man tani gabi. Kay basig mo uwan ba. Wala yung buto. Yan. Dili naman ba eh. Dili naman din ha. Oh, kana. Gika na lang, gika na perfect. Nya dali. Manilami kayo nga humba guys nga naay itlog. So di ba? Sus kalami guys sa maglaway kay sa humba ni Ruby Provincial. Akong gilungag na. Blow the candle na si Baby Lily. Wow. Cute among Baby Lily. Dito, dul ni Baby Lily dali. Sige. Aron makakita si Baby mga baby dali. Upirit, hoy. Birthday to you. Birthday to you. Dance, dance. Yay! Lipay siya. Ulit mat. Yummy? Yay! Clap, clap, clap na. Dali. Able to gather here and celebrate Lily's birthday. Thank you, Lord, for the company of friends and family. And we thank you for the food, bless it, and let's nourish our body. We pray, Lord, na you would be glorified today. In Jesus' name we pray. Amen. Oh, Baby Lily. Oh. Wow. Ano na siya? Kaon na di ka, Baby Lily. Okay. Thank you. A little bit of the salad.
sala, matumba niya. Ate Judy. Na, pila na. Ito, binihalan mo kasi tulog ka. Lami jud kuno akong humba. Na lami kuno akong humba. Ha? Ari ko. Kelas na. Ha? Ay kadto sa utahan. Nangita na ra bagi mo ang asawa. Asara kuno mo. Kana nalaman. A few moments later. So update me guys sa amuhang kuan na rin guys na human na jud tanan og tiles. Salamat kay Zumambi ka ng kuan. Busy ka ko guys kay nandayon lagi ko makasapi. Salamat kay sa tanan Mambi ka kani amo na ni siyang kuanan padadyo na namo kay wa na ni padadyo na mo ni og liha og pintura ni papaidi kay malagi na dire sila nagmasa. Ja karon kay nahuman naman guys og kanang masa pero na pa say kuanon guys kay iya pa ning kuanan kanang tawag nito pinisingan mga gilid aning tiles kay murag taas-taas man gi taas-taas man sa mga kubangka guys ja sa mga kwarto guys wow medyo kawa pero temporary na siya diha ibutang guys di na siya diha kay butangan man na mo diha mga katumurag design diha nga butangan og TV, mga divider ana kanang magpahimo pa ko diha og kanang murag nga naanaan ba ja butangan pa na design diha ang TV sa tunga ja kaning salasit diri ra jud ni siya diri dapit ana luag man kadto sala guys so ang kusina to pa dito mga gamit guys to og mingming ladto pero ang mingming amo na siyang ikuan gawa sa tiris og mahuman na jud kay abog pa kay kuwang dani guys is pintura kuwang pa ni sa pintura so naka-decide na si Mambi nga kuan kanang isa na ni siyang ipapakyaw para dali na jud siya og mahuman diyan human na og kabit ag mga kuan door so ang mga door tanan sa kwarto na kabit na di ba nice kay imong door guys kay tibay kay na sa nga tanan ja kwarto ni Nicole pero kani pinisingan pa ni kuanan pa ni pamisan pa ni nga parehaan ni color diba open gas ay di aman di Christmas tree na rin gibutang wala guys na busy magud ko si Nicole rin nag-assist dari sa mga panday kay luto lagi ko guys gakuan ko kanang mga buwak tas gawas guys nang lili niyo nang gibutang dari kay silong lagi na kay hangin ay ha kay dali-dali ko tawag mis mag video na to ko sa sala dali ko tawag dipin kay gabi amo na siyang kuan gabi guys gi chumpak-siw before ko ni uli yan ang hugas ko kuan mag greet day ko so belated naman birthday karon adlaw apit sa so sa bicharo nag-utso na no so ha o sibid man gahapon birthday lagi ni Sir Sammy so happy birthday ni Sir Sammy di ay bana ni Mambi birthday ni ja so na spaghetti Sir Sammy so happy birthday salamat ni kado ni yung duha ni Mambi sa inyong makamaado na mo salamat diyan na gabi guys kay nagdanali ko gabi sudan gamay kay dali ka ng hapon so happy birthday sa tanang mga nag-birthday labi na sa nag-birthday nga apo sa akong amo si Lily so lami ka dyan na sila nga spaghetti guys pag try mo spaghetti guys nga kanang daghanon yung joke ka ng bula-bula so naghimo mi bula-bula niya
mo na imong gi-mix diri sa spaghetti kanang bula-bula na. So nga anta guys. Di tawag ko kay dagan kay mo subulang pagkain. So happy birthday ni Sir Sammy diha sa Michigan. Salamat kayo ninyong duha ni Mambi. So nagturo unta ko dari guys kay hantag makita ninyo mga nakabit na lagi ang mga door. So nice ka doon ni among door sa main door. Guys. Diya naman ni makita siguro ganihan ning tiles na po dari ang wala ba ko ibra. Na tiles na dari ang terrace na. Huwag na lang din siya og pintura. So, katangilan po ninyo guys, unsay muhang ipinta ni isang color. So, di sa na-i-mention nag-color sa muhang kuan para ma-surprise ra mo ba? Ni-surprise. Ma-surprise ra mo sa color dani sa gawas o dari sa sud. Jagi temporary lagi na ni sa butang dari ya. Kay daghan pa ko mga tik-tik na guys. Na pa may mga design diha nga ibutang kana bitaw mga uso nga design ron nga murag kasi tawag ato na katong na-design nga katong panin kay nga na butang diri TV butang diri ka ng himo pag mga tungtunganan mga unsa diha ang ik nga na. So kani kwarto ni Connie ako kayo ay kwarto ni Crystal. May kwarto ni Crystal dapat ni jang kwarto ni Crystal. So magpaabot pud mi sa kuan guys. Mga bed. 21 days pa kuno luma. Grabe ka Mambi. Diyan na pa dari ag usa ka door sa kusina. So ikabit pa na wa nila kay nag-overtime nila sila gabi. Kauli sila 7:30 na. Jawa ko yung mga vlog lagi guys man lagi kay wala gid na ang signal din sa globe. Yan ang kung pa ko nakapag-vlog. So, grabe mo kaan na lang blessing nga gihatag sa Ginoo ni tanan guys. Kaning tanan nga amuhang nadawat pagbuot ni sa Ginoo. Unsa dari sa kusina guys, kung kalat pa dari kay kuan. So maarin sa jud ni tanan ug mahuman na jud ni sa pintura. So ang pintura ko diri sa kusina guys, lahi pod ang color pero napangilan jud din guys kay surprise pud mo bitaw. Dito wing, no? Nga ang panahon sa gawas, gaunos-unos, diyan mo lagi nagisugulay kung kanang mamalit na lagi may pintura kay pasugdanan ni dyan eh. Iyan ni dyan ipa, padadyo na naman ni dyan o humandod tanan. Iyan ni dyan ipa pinturahan na. So, dahil ang color dari sa sala, sa sala lahin ang color niya sa mga kwarto, pareho rag color. Lahi ko na color sa kusina. Pero ang sa ceiling, white red na. Ay! Hala. Naghabol pa juga. Salamat kayo. Kuha na ka na Lawan. Das lang soft drinks. Manay among ang amo nga kuan. Butan mo bini na kanya. Butan pud kay bini o B pareho sila. Yan ikumpletuhan mi. Tuhan mi nay. Hala bawal man ta soft drinks. Di man pud soft drinks sige kayo kuan lagi ka nang ikapistan. Ikapistan ang kain. Hapit nagpista dari guys is pista November 21 gi extend nila kay kuan. So di ang mga bid na mo dari niya. Itangtangan na atong mga kuan. So ang kwarto ni Papa Edi. So wa pa mi nakakuan og magpabutang pa mi og altar kay among altar to na luba naman so na among santo ninyo dana. So nakakanin siya ang gibalbaran og hunda kay ang gilabhan kay abog lagi guys. Magsamot na ni sa kaabog og mag utro na sila og kuan na kay anis dang gipausog guys kay mura og mali ang nabutang dani nga kuan. Dapat epoxy dili tong usa kay murag nag-start nagli siya og ka-crack na. So nakakita ko sa Tungod sa init mo. dapat jud kuno dai. Ako man pa nag-epoxy. Epoxy ng kana mga
dinugtungan sa Hardiflix. Murag patungan ra siguro na sa mupintal. Kaya ko ipapakyaw na lagi ni Mambi. Salamat kayo Mambi. Ja happy birthday hang balikan, happy birthday ni Sir Sammy. Happy birthday Sir Sammy na. Birthday Sir Sammy. Na star na siya sa lasit. Wala sa lang tayo plastic ako. Hindi magpintal pa pud sila guys ja basig mapatakan og kuan ba. So mora to mong vlog guys kay sa gawas ginuko amping jud og ampo tantanan guys ja. Gabi wa ko itug kay di jud ko matug guys og di pa mo reply si Cristel. Alas 3 sa hapon may siya duty na ko ma. So, di na jud na siya makontakhan tuod nga mag 11 PM sa gabi. So 11 PM sa gabi wa jud ko nakatug kay nagbuto-buto pud ang mga sa gawas kay nagunos-unos man gabi dari hantud buntag karon mo ning kalma na. Pero amping ta guys kay malagi ni kining bagdulay ng mga uwan mo na dinyag. Kuan kini kinakasgan jud ko na murag dari sa mga hinungaw siguro ni. So amping tang tanan guys diha sa Cebu kay grabe murag sakit jud kasos tung kana makita nato bitaw nga naingana. Tawa sila magdahom nga maingana sila ba. Murag kita wa man jud ta magdahom guys kay di man jud nato ni ma dahag sa tanan. So ata magdahom mo say mga kalamidad. Manang ulis ra jud ta nga magampo mo ra jud itong susi sa pagampo ra jud ta guys ka. Kanang paladyo ra ta tanawan ni ano gawas na mo dali guys so ulis. May saging ramadad to sayang. So nagsugod ko dadtog tanom pud guys sa ngayong adlaw og kamuti. So na koy kamuti dadto guys. So wala jud mo makakuan kay wala lagi kamera ko pirmi na ako busy kay ko sa tanan sa deadline po ko guys dadto sa ang amo na ko yung amo dadto speakers guys daghan ko kay mga sideline kay medyo nalaman guys natay mga makita kada adlaw niya magsugod na lagi po ko paninda kay kuan hapit na pista dati. So mara to guys kanang walang koy lahi isulti basta ang isulti guys amping ta kanunay kuot og simba ko man lang sa imo. Diya aghang inahanday gahapon ara man dyan ang bisiha guys. Nanawag. Dito ko ara man dyan bisiha na guys kay gakuan pa ko, ga luto, ga decorate pa ko, nag-arrange pa ko dito sa mga kuan nga na. Pag man nagluto guys, nag-decorate pa ko. Diya man ang grabe dyan ang kabisi gahapon. So nanawag dito ang inahanay kanang suri di kadto nay tanaw man di kadani nay ara man dyan ang bisiha nay. Diya tawag ra ko karon guys nagmanaw danig upload mo tawag ra ko nanay. So daghang kadtong salamat sa mga grasya ug ako din unang pasalamatan ng ating ilagaw baw makagahom sa tanan guys. Ang Ginoo jud kay mo lagi na ang gingon ninyo nga pagbuot mi sa Ginoo. So gihimo rag instrument si Mambi manang di ka dapat maingon nga kanang lan dus na kayo silang balayo dato na kayo si Ruby nga na dili dato ra mi og kasing-kasing guys dili og dato ni nanawag na kang amo kay nag-arin sila ko dito sa mga tanom. So mara to guys amping og ampo tantanan salamat kay Mambi. So makaunsa ta guys kay gahapon pang luto na hawa jud ko kaon sa mga pagluto nagdagan kay mga gilamian sa humba pero di man yung mga unisig ka ng kaning baboy dili karon ragahan makakaon rami og sa taon din igwaps bitan ni dia sa Germany. Makakaon ra jud basta na mga handa-handaan ra mo ra na. Depende say magsabaw pud beta. Pero pag Ingani dili. magluto ka guan, sa magluto man ko pero adobo manok. So mga unta diha yung tanan. Sa hangin. No, madali guys na kanya mong lamisa guys ano sa ibutang sa tunga sa yung kusina kaya alam mo sa dealer naman diha. Minsan sa mga kalat kay kalat pa jud mi. Maarin sila yung tanan mahuman ng pintura. Na medyo kuno ang menudo guys kay kuan Manila style ang pagluto ba.
kanang daghan kadto sila og kumpleto sila mas banya. Ang gisabaw kay pineapple. Tanan ang giluto guys ang gisabaw pineapple or wala kay pineapple juice. Pwede isabaw Sprite. Dili mapanos ni mga pagkain. Samot ka mga dali na mapanos kay init. Ang panahon. Gabi before ko ulihan sa gibuan. Kaya ano na Nya. Amo gi ko nag ulam. Lang. May hinay kuan ka ng di to gihatdan pud mga bata kay mga bata dos bikas ba. Kay nara ba to sakit to sa kabata lagi dadto guys. Kanang tinuod yun na guys kanang lisod kay ng mga anak bitaw nga wala ang mga ginikanan kay luoy kaadyo. Naibati yun ng bata di makasulti nga ang ginan nga sulti mo ug unsay mga kinahanglan kay ako naara ko bisan galigay na ako sa bowl guys manawag ko ni Kul mga bata des pikas na tanawan ako nabay pang kaunak ni hapon ba kay siyempre nakasuway ba pud mi sa unang panahon guys nga kay walay mi ba na ako sa Manila nya na sila diri sa Cebu nya lahira jud kadto og nay ginikanan nga mag-atiman sa anak mana ako masakitan pug usay magtan-aw nga na ba mga bata nga walay mga nanay nga nag-alaga na mahila ko guys manang bisag tungang gabi na diliyon yun namo kay pag sa lagi guys gihilantan pag umang kong ili ba nga magpapa na mas Manila nga bahon taon na diri nun sa Cebu so diri sa mga lugar di juga kanang basta kugihan ra ka di ka magutom kugihan kami tag kwarta di ka magutom pwede ka manimdag siplak sa briefing pwede ka magsuri-suri mga unsa diha kanang tanan guys sa gibuhat sa una sa gagmay pa na sila Nicole tanan na sa gibuhat tanan sa ang pagkakitaan bahalag tong gabi nga nimo tuktok na rin nga mapahilot bahalag perting sa puyag ang lawas mabangon ko para ang hiluton nga na ba kay malagi na guys makaadyo pug ko ngay mo hilot kay suhi lagi ko daghan pug mga giadyo nga mga piang nga na ba anang ginadto si Arvin dadto alas 11:30 gabi man siguro to gahapon kay malagi na gumbulsyon siya kay grabing kainit kaya di na ako makatug guys kay siyempre makatug pa kanay bata nga magingana so amo to puntang emergency ni papaidi nga tug district na di man pudug ang bata ano pagka buntag na lang gida sa kuan pagman ko ni papaidi hindi may gidan niya sa check up kay wala na busy na kaadto ko guys so ako pa imbuda kay luto man ko niya si Nicole di pud pwede mo lang kay nasa bantay dari sa trabaho Busy jud ta online. basta di mahuman guys busy jud ka dun pero paningkamutan dyan ha nga makasugod na ko og kuan mag-stock na ko og ice candy kay mag-display ko dala sa tubangan namo guys kay ko pista man basta badugay si Crystal kay mo duty mga sa kasimana wa man ay duty nag-steam na dere pwede si Crystal po nang magbantay dito sa kuan mag-display mi og paninda Medyo halang nira pa to nga og magkaon ra ka ng dili mag-storya ito wala may time jud guys manang habang kakaon mi dere storya mi kay mulakaw na pud kulong guys kay mangwan lagi ko may kwarto og pintura asa ko lang makapalit na mapalitan dari nga na kumpleto guys sa City Hardware sa Car pwede niya Layo kumpara sa karkar diri mas dool man ang dumagiti. Pero malagi na tawiron og dagat bisud man mo tawid og dagat ron kay nagibagyo so puti pa hinon ang paliton guys noon so maro to guys sa mong vlog kay
Diwa sa tagkaon.